sad. Napanasa man siya. Basta jud Lola ha, promise jud. Tandaan ka lagi ka sa tanan. Sa tanan Yay! kayo. Guwapa jud Lola sana, oy! I love you jud Lola! Thank you. Saman? Wa sila mangita nako. Dun, ganina na kay to silang pinangita nimo. Ambot lang, diin ka paingon. Na-missing man ka. Dito ra ko sluyo oy. Usap ka dito. Dito na ko gipabuhagay ang akong mga kaguol. Di mangubuka ako dahil nga magtanaw nilang mubiya si Inday Jinjin o sinang Shana. Di ko ka ako nga magtanaw nila nga. Sakit kay kundugan dahil Gina. Sakit kay kundugan. Mulang dun, ganina ra gud to silang nanglakaw si Inday Jinjin og si Ma'am Shana. Nya, karon hapon na gud ron. Unsa nang orasa? Nga, ang saon nga. Nakatagpilaw man ko dito sa may kiosk Inday Gina. Dito sa Luyo ba, katong gipartihan. So, ngayahay mo ko kay dito. Nakatuog ko ka dito. Mao ni ron. Nagsigis lag pangita nimo. Ako gali naabot na mga ko dito sa tindahan. Layo kay ko giabtan don. Abi na kog asa nakapaingon. Nya dihara de kas likod. Natug de ga don. Tagbaw kigad nilang Ma'am Shana ni Ma'am Pearl ba? O taon dahil Gina. Dito na ko ipabuhagay ang kaguol ng akong gibati. Ningaw na kita din he. Muna, pilan lang takatao din he magtikaw-tikaw. Saan na lang ani. Unya dun. Mamalik sad siguro to sila si Ma'am Shana o si Inday Jinjin diri dun uy. Mamalik lagi. Ang pangutan na kanus aman sila mamalik. Mauna diha. Ningaw na kita diri. Nya man ang piling day ka. Gimingaw na po ni Papa Vincent. Gimingaw na po ni mo Mama Perla. Bisan undi ko ni mo mahal. Apan mahal taga-ayo ka. Gimingaw na sab ko ni mo Shimper. Mahal ta usab ka. Jinjin? Nang sa kaman? Naguol ka? Mingaw, Jinjin. Papa Vincent. Mingaw, Jinjin. Mama Pearl. Ug Pearl. Lola, lalabi man. Jinjin, Mama Pearl, ug Pearl. Bisan di sila. Love you, Jinjin. Unya, unsa man? Gusto ka nga ibalik ta ka ngadto sa syudad? Kay ato ta ka karon dayon. Ingon ta ka ni anak ka mahal, Jin. Di lang, uy. Anhi lang, Jinjin probinsya. Love you man, imo, Jinjin Lola. O Jin, umulon ti ka nga mahimo kang usa ka independent nga tao. Tudluan ko ikaw sa pagpanlaba, sa pagpanglimpyo sa bahay, sa tanan gayud. I-groom ti ka, Jinjin, nga mahimong responsable. Usab na, Jinjin? Lahi nga Jinjin na inigbalik nimo dito sa syudad. O nakasiguro ko nga ikapasigarbo ka na sa imong pamilya.
Jinjin lang, silhig Lola. Ako lang, Jinjin. Dapat na ba na imong tiyan? Hahapit lang. nga mga nak Jinjin Lola. Oo. Abi di mo, kinahanglan mag-hike ta, ha? Adun niya ko sa plaza. Mag-hike ta, aron rapisado ka na. Buwan taboson pa, o mga naka, sayo na lang ang kuan mo, pagpagawa sa imong bata. Maay lang niya ka mo utong, kaya rapisado ka naman. Utong Lola, Oo. Jinjin utong anak. Ayaw na pag utong, Jinjin. Utong man, ingon man ka, utong Jinjin. Pero dili pa karon. Kung utong ka, ayaw pala biig ka ng katuyang magbulhot ba? Unya na utong ug maayo kung hapit ka ng mga anak. Anak na mo ipabulhot ug maayo imong pag-utong. Anak ka na mangusog. Kung magbati ka na, anak mo na nahigayon ikaw mo utong na pagpaayo. Yes, Lola. Ako jud timan-an tanan nimo mga tips. Good. Mura jud ka correct ginda. Sayang wa kay grado. Okay lang, wa grado Jinjin Lola. Daghan man sad ko nakatunan gikan nimo. Lola, sakto jud imong giingon Lola nga kung mamauli na ta adto sa syudad gikan dinhi probinsya. Lahi na jud nga Jinjin ang ilang ikaatubang. Oo, maog yun. Hasta imong sinultihan, may dako na yun kausaban, Jin. Thank you jud nimo Lola. Gawas nga imong jung kong gitudluan, kuha pa jud ka og speech therapist nga si Miss Trinidad. Trinidad. Miss Trinidad, ang imong speech therapist. Speech therapist. Miss Trinidad. Ayaw mordera ang apelido sa imong speech therapist. Miss Trinidad. Ana. Miss Trinidad. Sakto Lola. Sakto Miss tayo. Trinidad. Ana. Yay! May kalitong ng Jinjin! Miss Trinidad! Oh. Thank you, kang Miss Trinidad! Thank you, Miss Trinidad! Tagtamaon na yun! Basta English Jinjin, no? Dayon, Miss Trinidad! Bright Jinjin, no? Bright Jinjin! Jinjin, bright ko. Kuha na lang ang Jinjin. Di na lang ko anak. Jinjin, bright Jinjin. Iis lang ko. Bright ko no, anak. Sakto na natin. Sige ha, basta ta. Basta nasagta. Sige. The cause of common stock is the rate. Thank you, Miss Trinidad. Miss Trinidad, di ay Lola. Very good, Jinjin. Very good na Jinjin Lola, no? Aapay Lola, anak manoy dong Lola ay. Saan? Anak, apel. Here. Kimbot! Anak! Dayon! Sululot! Anak! Sululot! Usap! Apel! Kimbot! Sululot! Ay subok mapailubon ug matuod kog mga